Balik eskwela na naman. Grabe dali ara sa bakasyon. Oy, nya. Grabe si Mamba, alanganin kayo muhatag og kanang balik eskwela. Business naman ron. Ang ubang eskwelahan, Lunes pa sila balik, January 5. Nya kami sarong adlaw, Birnis na nya ugma Sabado. Gipaskwela pa mi. Pero sigurado ko walay tarong klase karon. Pabuto na lang nako to si Lucio, si Betty og si Dudong Pawex. Kay tama-tama nagdala kog lingin-lingin. Amo nirong bahin-bahinon. Sa dili sa ko moadto sa classroom. Magtambay lang usa ko diri samtang magpaabot nila. Si Maria man na. Anong naman na siya na nagtambay? Wala man siya musulot. Alas city media na ba ito pagikan ako? Ako nung atuon di. Ay, hapit na lang man alas 8. Uy, si Dudong Pawex man to! Dudong Pawex! Maria! Oy, Maria! Grabe ng bayhana, awa pa man isulod. Dudong Pawex! Hapit sagod! Ang sa may gidali-dalian ni mo, oy! Wala lagi tarong klase karon! Ali sagod! Dili sa tamag-tambay ba? Pamunta ko ya! Eskwelahan mamig makaroni sa balay, ako ning dalon sa eskwelahan kay akong ipanghambog sa tulunga. Ako'y nagluto ani, lami baya kaayo ni kay kumpleto og ricados, mag heart jud ang ilang pananaw ani. Kamsa. Si Dudong Pawex man to. Anong paingon man sa among tambayanan nga diri raman ang dalan paingon sa among eskwelahan. Ako daw sundon di. Dudong Pawex! Maria, huwag pa lagi mo nanulod lagi. Ngano manulog yung taon nga may tarong klase karon? Mao ba? Naunsa man taon ka, oy! Usa man lang yung ipandala. Ay, kani! Sobra ni sa bagong tuig. Kuha ni siya, strawberry apple. Aha! Nara mo diri. Bantog ra Dudong Pawex paingon diri nga nara mo ta ang dalan paliko dito sa eskwelahan. Maayo bite kay naaka. Tan-aw ra gud nagdala ko og strawberry apple. Akong dala biti kay kiat-kiat og pure apple. Kiat-kiat sama ka kiat ni mo Lucio. Nya ikaw Dudong Pawex, unsa man pud imong gidala? Wa lagi bete pero andam kay kumukaon sa inyong gipandala. Nama oh. Sa man imong gidala bete murag lami na ba? Ay kini, napansin jud nimo Dudong Pawex ba? Macaroni lang naman. Impas jud sa kuha karon. Grabing Maria, oy. Nagpanilap naman, biti. Si Maria Palucio. Ala nga na, paborito mo na niya. Atis ako naay gidala. Diha wala. Hala, si Mama na palunan dito sa eskwelahan. Ala si Ma'am dito. Good morning, asa na yung ikaw pat? Ganun nagdagandagan man mo? Grabe ni si Ma'am. Oy, nalam gani may gihapit si kantin gani. Ma'am, New Year na bayaron mama. Maldita lang gihapon ka. Mawala yung kagwapa na, Ma'am ba? Tinuod. O, unsa man lang yung ipangdala? Ma'am, gidalaan ko ta ka og strawberry apple, ma'am. Pero imuha ra ning isa. Ako man kay macaroni. Ma'am, akong gidala ma'am, kay kiat-kiat og apple. Oh. Anong tanaw man mo sa kuha? Alangan kay wa man kay dala. Pastilan no ina. Tagay lang ko kunin nyo. New Year na baya. Dapat magbigayan. Unsa man ang inyo ha? Palakas? Palakas? Dili ko madala ana. Pero kana inyong dala, ibutang ninyo sa kong lamisa. Assignment. Pirtir ni si ma'am. Dili daw siya madala pero atong dala ipabutang sa iyang lamisa. Ulo pa so ibutang sa lamisa ni ma'am. Ibutang ko dito. Grabe po mo eh. Mao ninyong assignment ha, my New Year's resolution in 2026. Isulat sa one whole sheet of paper. Basahon ninyo sa atubangan ugma. Yes, ma'am. Nya, kauno na nato itong gipandala. Tara dali.